Bilisan ninyo, be. Naon sa man yung taon ni sila, eh? Kapuya. Kapuya! Saan pa man yung taon ni, oy? Magagawas, makahata na rin talana. Makagawas lagi na. Sige na. Unsaon mo yung taon niya, kailangan na itong rescue, ane. Takara kag riskyo. Huwag na sa mundo, ame. Di ba ni mo naog kardong kung may sakay nga bugat? Unsa man ang taon niya, oy. Kung naog mo ba, naog na mo. Sige na, naog na mo. Birahan ninyo padulong dito, ha. Kaya di kita kagawasan ni karon. Na to. Bahala ikaw lang naog. Tanawa ko niya, tanawa. Munag ka. Di kita kagawas diri karon tabang. Naman sa man naman talana ri oy. Naog kayo na ba? Sige na kimi. Tabangi ko ninyo kimi. Samang ka oy, mura man kang dila. Ibayot manguro ka. Ang ikaw na lang mag-drive diri aron may bala nimo. Wala. Akong drive. Sige na birahan na. Diri ka pikas, diri po ka sa pikas. Na birahan niyo ha, kay hunatan ako. Patulong dito sa babaw karon. Inyo hong birahon. Sige na. Gunit diri po ka sa pikas. Yawa ni kardong oy. Sige na, gunit na. Yuban sa demi nimo para mag-assist sa imo ha. Ay, naon sa man ang taon mo. Ay, namo sige daghang reklamo diya. Sige, birahan niya. Okay. Birahan niya, birahan. 1, 2, 3. Bira. Sama ni kardong. Lesa ba? Saan pagdagan si mong motor nga tanang maragunang imo ang ligid nagkala-kala. Ay, naon sa man ang taon mo. Ang sahan niyo ba diya? Unsa ang paggawasan ni Rono? Bahala ka diya oy. Talupong naman sa kanal. Mura naman kaganag misunod sa kanal sa imong partner. Ang saha ganing ligid no aron makagawas sa diriya. Di kita kagawas diriya aron magabinaan kita diriya karon kimi. Bahala ka oy. Sige na ba magabinaan ta diriya karon. Kapoy na? Aw naon sa man taon ka oy. Unsa na to paggawas ni karon nga nagniyaka naman taon mo diya. Tabangi ko niyo bira diriya. Bahala ka diya. Nakisakay na lang gani mo. Di pagid mong tabog bira. Mangwinta na ka karon. Ay nako. Sige na bira. Asa? Aligid, sa aligid. Oh dia, ya 1, 2, 3. Isa man ang kardong oy. Bahala yung motor. Ay nako. Ikapoy nako. Ay nako. Inyo na lang motor. Dili nako. Bahala rin muli nako. Ay salamat di na sa sayang motor. Kung anan kimi. Kasi yun raane driver, minum siya glisod. Wa jud, pisod jud tong tuhana. Gani no. Tara mo sakay na ta. Kanindo ta niya motor niya siya, wa ka bala mo drive. Ay ulutsa. Ulutsa ba? Samaan, nakaigit ko.